Tungod sa sagunson nga pagbunok sa ulan hatod sa ITZZ nga nasinati sa Cotabato Province, mitaas ang level sa tubig sa pipila ka mga barangay sa lungsod sa Kabakan. Hinungdan nga daling ipangbakwit ang mga residente sa mas luwas nga lugar. Dali sab nga ipanghaturan ug hinabang sa Department of Social Welfare and Development Office kun DSWD Region 12 ang mga pamilyang nabahaan sa probinsya, partikular sa Barangay Aringay o Poblasyon Plang Village, Kabakan kagahapong adlaw Hunyo 21. Subay sa report, 568 ka mga pamilya ang apektado sa baha sa naiskutang mga barangay. Sa pagpanguna sa Provincial Social Welfare and Development Office, kaabag ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, gipang-apud-apud dayon ang dalang mga food packs nga dunay sulod nga 6 kilong bugas, dilata, noodles ug uban pa. Gipasalamatan ni Governor Emilio Taleño Mendoza ang paspas nga aksyon sa DSWD-12 subay na sab sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ug DSWD Secretary Rex Gatchalian nga tabangan ang mga apektadong Cotabateño. Gipahinumduman ni Mendoza ang matag usa nga mag-igmat hilabi na sa mga nagpuyo sa mga lugar nga ginabaha nga mag-andam ug daling mobakwit kung gikinahanglan. Gawa sa hinabang sa DSWD, nagpadala sa hinabang ang lokal nga gobyerno sa Kabakan ngadto sa mga apektadong pamilya. Base sa assessment ug validation, mukabat sa 2,602 ka mga pamilya ang apektado sa baha sa lungsod sa Kabakan. Gipaningkamutan sa provincial government nga mahaturan og hinabang ang kapin 2,000 ka mga pamilya nga apektado sa baha. Nagpasalamat sab ang lokal nga gobyerno sa Kabakan sa gipaabot nga hinabang sa provincial nga gobyerno ngadto sa mga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.